tara guys, share na ko ni guys. So mostly sa mga social media di gid mag-share ani mga failures no, pero ato itong i-share ni. Apil ni sa ato ang pagkabot sa success pohon. So ni ako'y mga mungaan guys lately nagsigil lang gyud og kadidbul nga matay guys. So pa ko'y idea pero naay mga duda na ako guys basin mga mananap. So di ara guys. But ako lang ni i-blurred pwede ba di sa Facebook no. So sayang kayo ni akong mungaan guys, nikalit lang ni siya og kamatay. Sayang. Nakapiso ra ni kaisa. Murag gitukob tingali ni manap or something usa ba kay abtik man kay ni siya guys. So usually diri ra gini sila mga tulog guys. Or diri ni sila mamatog. So siguro unsa ka ilaga or sa bang mananapa bitin ba? Wala ko kabalo guys kay wala mo kita kabantay diri sa kuan ug unsay naa diri ini magbatog sila. So murag di na maihap sa kamot ang nangamatay diri nga manok guys pero dili po din magsunod-sunod. Sayang lang kay ni action na ta na siya pangitlo guys. Wag itimhimo una na gina guys nagi usay failure ba. Nagi usay nga di nato maka-control. No? So dili tanang makita ginato sa social media mga i-post mga success man gina guys dili man ta mo post og mga failure no pero kina ato ipakita guys para walay bias no. So inani gini mamuhi tag manok labi na og dili po kita wala pa tay idea kayo ba no. So ako nagsugod ko ni di man gyud ingon nga kuan kita guys kani master or sa term ana guys no. So mao na guys share lang nato ron. Nara na ako piso po diri guys oh. Mga bago na siya na miso. So still on process gyapon ta guys kay kani siya gani oh. Unom kabuk yang piso ang bilin ron tulo na lang. So siguro sa setup siguro nato or sa klima po siguro guys, no? Ang only nga gahi diri guys is ang kanilang yung pato. Kini akong pabo po pito kabuk piso ani pero karon tulo na lang. So makapang kuan ba? Makapang hinayang or sa term ana sa Bisaya no. Maka kuan kay ba. Pero inanam gina part ngina sa pagpamuhi guys. Naagi tayo usahay ma-failure ta ba. Naagi usahay nga kuan gyud kuan kita madugmo no. Pare ani oh. Ini siya wa pud ako nabantay ni biyahe mi para papagadian. Bis kuan nabugno po sila nag-away sila sa syamo. Yang syamo dako kayo. So nabutaan gyud siya guys. No, mga 2 weeks na nako ning gitiman. Medyo okay na gani. Nah, mga an po do. Ta dili ni sila mahurot og ka ilabot sa kuan. Kana sila mangitlugay na pud na. Wala pa jud ko ka-identify og unsa gyud manghilabot ani dian hindapita guys. Pero saan taman giti mahimo. Apod tay pato di naglumlum. Siguro naagi mananap di ari guys nga manguan sa ilaha. Mamaak or unsa ba. Kay kung bitin pud nga dako dapat kikaon na siya. Then kung ilaga na po'y kinan-an kay nakasuway naman po kung gihilabtan silang ilaga guys. Nga naay mga pahak ilahang lawas. Ini wala ko'y ma-identify. So lubong lang gid ang itong kuan ni. Last option din ako na siya ihawon kay medyo nigahi na wala ako nabantay guys. Gabi pa siguro ni. Siguro kung humok-humok pa pwede nato ipakaon ta sa ero. Sayang oh, nangitlugay na guni guys. Naani itlog siyang kuan ba. So ana lang guys, mao na to i-share karong adlaw guys. So dili tanang pagpamuhi guys or sa kinabuhi nato guys successful gyud. Naagiti usahay mga mo palya ba, failure ba. So that's it guys. Antod sa sunod video na pod. And Glenn Jim is gonna be out. Bye bye.